Ay nga na, samdal lagi na siya. Na! Hmm? Kaya may kanang si Gamay. Diggy! Kami usa. Mama! Hindi mo nang unsa. Hindi mangunsa. Picture. Up! Up! Dali! Up! Bibi lang ka na. Na! Apil-apil sa kamay. Di ba makapugo mo? Maui! Maui! Wala ko'y pan, Maui. Na, unsaon na lang yun. Chika! Dig! Diggy! Diggy! Dig! Anjo! Oh, Anjo. Diggy! Tika. Son. Koreano po na siya? Ay, kaya pala. Anjo. Son. Ika. Son. Nangingge? Diggy! Dig! Dalawa na. Hadlok mo na. Dig! Dig! Maui mouse? Maui mouse? No. Maui mouse? Nakadig. Apil-apil ang gamay nga to. Dig! Baguli ko, dig! Dig! Lalaki na siya, ma. Diggy! Chicken. Mahalo to. O na ako ka na yung list na. Ayoko anak, kay tigo mo na to. Dig! Ta. Mossy! Come! Muna siya maguwan sa tanan. Oh, kana siya gamay. 3 years old.